Sumawa lagi to guys, so karon guys ay Domingo na pod no. So ngari na pod mi sa Harbor Square guys para mag-jogging. So pag Domingo talaga guys, talagang blockbuster no. So na akong kauban na akong partner. So karon guys, daghan kayo nag-jogging dira, mga ng pamilya guys, nag-picnic diha. So daghan kayong tao diha. Ayan na may daghang mga Zumba may tawag nga na, parang aerobics ba nga na, tawag nga na. Mao na lagi na tas na bike daghan kayo na guys. So miyan nga na guys, miyan hami gini na buntag sayo mi nang nga o alas 5 sa buntag mi nang gikan sa balay. So niabot mi dira mga 5:30 or so mi balin mi sa Pikas guys. So mo niya mo nakit daghan kayo nagsumba dire, sayaw sila, mga maayo mo sayaw. So ang akong highlight dire guys, si nanay kana, kung makita niyo si nanay nga akong zoom in aran tanawan niya tataw, maayo gyud mo lag kiay tanawan ninyo maayo gyud siya mo lag tiktok oy panis. So sa mga ganahan mo apel nga na guys, kung maapel mo nga na sa ilang sumba dira sa Harbor Square, ay nagana sila lami kayo mga tugtog. Ang bayad nga na ay 50 pesos lang ang bayad nga na. So wala mi na apel kay gikan na may nag-jogging nga na sa Star City, nakalima na mi og balik sa Star City, libot hapit na nga tanggal ang kalsada dito. Ay grabe, abri ba mo nga maayo gud si nanay mo sayaw no. Pero tigil kayo si nanay mo sayaw, tanawa guys, yan lang yun ang maayo mo sayaw da hanggang highlight kayo na si nanay. Panis basic tanawa ari ko sa gawas panis kamo kay nanay. Ang maayo ni nanay